Nabiktima sa hit and run ug namatay ang kani contender sa tawag ng tanghalan nga si Mark Ken Juarez Mariscal kagahapon sa alas 2:45 sa kaadlawon, Hulyo 9 sa Barangay Kabantian, Buhangin District, Davao City. Si Mariscal, empleyado sa Salford College, Australia ug residente sa Block 8, Lot 97 Phase Deca Homes, Barangay Indangan, Buhangin ing syudad. Kanhi Mindanao contender sa tawag ng tanghalan sa ABS-CBN si Mariscal. Ginasubay na sa kapulisan sa Buhangin Police Station ang mga CCTV footage sa Barangay Kabantian aron mailadayon ang driver sa puti nga sakyanan nga nakaligis patay sa biktima. Sa mga hulagway nga migawa sa social media, makita ang usa ka puti nga SUV nga hangtod karon wala pa mailhi kung kinsa ang tag-iya. Subay sa inisyal nga investigasyon, papauli na unta sa indangan ang biktima nga nag-backride sa motorsiklo nga gimaneho ni Ruben Bergonia. Apan pag-abot sa Kabantian Road, ni hunong kadiyot at ubangan sa BDRRMO building ang motorsiklo nga gisakyan sa biktima kay manghihi unta kini. Subay sa investigasyon, pagnaog ni Mariscal sa motor, nawad-an kini og balanse og natumba sa kalsada. Dali sab nga minaog sa motorsiklo ang driver nga si Bergonia aron unta tabangan ang biktima kay dunay paingon nga sakyanan. Imbis nga mihunong, kalit na lang giligsan sa naghaguros nga sakyanan ang biktima. Nakuhaan og video sa CCTV ang insidente. CCTV karon no, ongoing to ng follow-up investigation sa mga CCTV. Naka-captured anang sakyanan atong nakaligis atong gabi kay nahitabo ng gusto medyo ka adlawon na ba. No? So nire-review na to ron ang mga CCTV na naghunong no atong motor nakamotor man gud sila. So according sa atong driver no na nakainom, and then pagabot sa may Kabantian Road mangihi. So nagnaog ang driver, ang pasahero, pero nakainom naman kaayo, dili na nakaya, na-out balance, natumba ang padulong dito sa may driver kalsada. So naay paabot na sakyanan, para action atong driver unya siguro para kay baka to maligsan jud no magian, or kung naghunong daw unta to magpatabang siya aswato, pero dili man naghunong, nagdire-diretso noon, so naligsan tong atong biktima. Gitabang dayon sa mga medical technician sa Central 911 ang biktima ug dali kining gidala sa Southern Philippines Medical Center kun SPMC. Apan gideklarang dead upon arrival sa attending physician. Desidido ang pamilya sa biktima nga pasakahan og kaso ang driver sa sakyanan nga mao'y naka-hit and run kang Ken. Definitely, kung ato ang ma-determine, ma-identify, ma-file of case ang pamilya, ato na lang ginapangkin ng paningkamutan ron na makuha na ang CCTV na clear na ma-identify ang plate number o contaction sticker, no? Sa usa ka Facebook post, gikumpirma sa pamilya Mariscal ang masulubon nga gidangatan sa biktima. Sumala sa pamilya, nagbangutan sila sa kalit nga panghitabo ug anaa pa sila sa proseso sa pagdawat sa kamaturan nga dili na nila makauban pa si Ken tungod sa insidente. Gipasalamatan sab sa pamilya ang mga higala, nakatrabaho ug ang mga tawo nga nahimong kabahin sa kinabuhi ug journey ni Ken. Ang biktima mahiligon sa musika, kinsa dunay mga ginaapilan nga tugtog pasundayag sa pipila ka mga ilado ug sikat nga bar kun balay Kalingawan sa Davao City ug Davao Region bisan pa sa Metro Manila. Mga karaang politiko sa Santa Maria, Davao Occidental ang kaliwat ni Mariscal. Ug galing maila ug madakpan na ang driver nga nakahit and run sa biktima, magatubang kini og kasong reckless imprudence resulting to homicide.